Mahimong maestra o sa kadakong garbo, modelo ta sa mga mata sa mga kabataan. Dili lang sa mga leksyon, kundi pati na pud sa kung giunsa nato pag-atiman ng atong panglawas. Maong dapat ihinsog ta pirmi, pinaagi sa pagkaon o masustansyadong pagkaon o kanunayong pag-ehersisyo. Ginom pud kog MX3, low sodium, cholesterol ug fat-free. Ang MX3, modelo pud nako aron makabaton og mahimsog nga panglawas. Mahalagang paalala, ang MX3 capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Palakasin ang resistensya para iwas-iwas sa sakit with proper diet and exercise. Marami nang natulungan at namangha sa galing at bisa ng iBerry. Tungod sa akong problema sa akong mata, nga hindi ako gaano makakita, naga-blurred ang akong pananaw, nagaluha ang akong mata. iBerry ay epektibong gamot sa mata tulad ng katarata, glaucoma, pterygium, astigmatism at lumalabong paningin. After using iBerry, may alibyo, nagtinaw ang akong pananaw, hindi na
ko sa aming batikuson. O Bati Arbonok Jr. O Bernie Bitok Bitok. Kahinibay, kahinibay, kahi sa balita, kahi sa kalingawan. Kahinibay, kahinibay, kahi sa balita, kahi sa kalingawan. Inyo ng tagapagsalita ay walang kinalaman at pananagutan ang himpilang ito. This program is powered by Biramax Capsule. Biramax Capsule. Max Gahi, Max Lami. Kahinibay, kahinibay, kahi sa balita, kahi sa kalingawan. Kahinibay, kahinibay, kahi sa balita, kahi sa kalingawan. Kami mo dayag sa akin nga dahigon, umabati ko sa aming batikuson. O Bati Arbonok Jr. O Bernie Bitok Bitok. Kahinibay, kahinibay, kahi sa balita, kahi sa kalingawan. Kahinibay, kahinibay, kahi sa balita, kahi sa kalingawan. O kaniya na ang mga gahi. Art Bunho Jr. Art Bunho Jr. O Bernie Bitok Bitok. Good morning! Maayong buntag Mindanao, maayong buntag Visayas, maayong buntag Luzon, maayong buntag World, maayong buntag netizens. Kumusta kamuntanan? Og sa tanan maabtan sa among signal sa radyo man o sa online. Naminaw mo sa 93.5 Home Radio. Feels good to be home. Og siyempre nagtanapon mo sa online Gahi ni Bay. Abrihin na nyo ang Facebook. Ayan na, naka-online na kami ha. O paki-share na rin may gala. Og siyempre, ito naman po kami nga wow, happy Mansari Kagahi Art. Holding us sa tabi, holding us. Happy Mansari! Happy
month sa rin. One month na ta, mga kagahi. Ha? 1 month pa day? Oh, salamat sa iyong pakiguban ka na mo. Happy kayo, mi. Nga, maka-happy mi kaninyo. Oo, makahatag kayong mga impormasyon. Impormasyon nga makahatag kayong kusog. Correct. O informasyon, tanan-tanan, kalingawan, Nobyembre 12 karon, Huwebes. Tandaan nyo ha, October 12 na to, launch ang gahi ni Biden sa home radio. Salamat sa home radio, ngayon kaming gidawat. Huwag Salamat. magduwa-duwa na mo. Bisan pag lain yung tinanawan ka sa naong ni Bernie atong panahon na. Ganun na sa news, kanang broadcaster gininaw nga ni. Ay, no, sa Kani nga kumpiyansa. bunguton. Kumpiyansa man sa Dimple man na diri man na dayogon sa Dimple. Mawagin ba ni si Art Punog Jr.? Puti na magkagbungot. Ay. Ayaw lagi tutok. Kay last ni tutok kaning mo mga kagahi diri na rehab. Huwag ang tanang nga nitutok na mo. Ay. Nasustintuan yun. Ito po ang Hilas King Bernie Bitok. Siyempre, inyo ang suod nga higala, inyong sulugoon sa kahanginan, Art Bonhoc Jr. Ano ba na sa tanton alas 8 mga igala? O siyempre kabalo may dagan mo ingon sa inyo nga pingis kayo. Naigingon nga tana hantod Sabado pero mora man gyud ni. Pero amin nalipay sad nga bisag ko sa rami ka oras diri sa home radio. Ang atong reach sa online nag-million na ta. Hala, grabe. Kapin Ang 1 atong million followers nag-11,000 na ta in just 1 month. Grabe. Grabe gyud kay na kana nga suporta makatambok sa kasing-kasing mga igala. Makatambok ko samot ni Bernie Bitok-Bitok. Oy, ni-slim na ko. Tanawa lang ninyo sa camera, oh. Grabe O, kayo. di lang kay kumuhiya kay usay man god kamo palabi mo giyak nga dakog tiyan. May tabo na mahimo ng goiter. Bitaw, nakangay salamat sa iyo nga pagsubay, salamat, pagsalig ka na mo diri ang kakamo, gasalig yapon na mo, gatuon na mo, no, taliwa Okay. sa mga panghitabo. Ang usa sa mga barometer anang gwapo nga atong pagdagan sa atong programa. Oo. Kay tanan mga katapat na to nga programa nangiswag pud tanan. Kasi nang iswag. Tanan po nagbungtag na pud tanan. Mo ba? Kasi nang iswag. Tanan iswag ba ni move. Alay po nang nangwag. Di lay. Di, okay lang na, Bern, kabalo ka nga, no? No. Mo ni ang kwan, mo ni ang kanama sa diba nga. We have to innovate, we have to do something, we have to become better of ourselves every day. Correct. Nga naman, di man ni para nato, di man ni para sa programa, di man ni para sa ato ang istasyon. Para kini sa katawhan, nga doon na sila sa ligan, na sila mahimong tingog na magdala diya sa kahanginan. Timan ninyo niya, kung ikaw naa sa kahanginan, dili kaugalingon nimo ang imong gidala. Ang imong gidala tingog sa mga tao nga misalig ka ninyo. Timan ninyo na, you want to soar? You want to soar? Pasaka. Always people first. Yeah. Always listener first. Nagaling kanta. Paminaw ninyo na sila. Unsa ba ilang gusto? Unsa ba ang ilahang kanang mahatag nato alang kanila nga mahimos lang empowered. Kana. Makagahom kanila labi na karon panahon sa pandemya. So, again, ganang ko ang linya people first. Actually, nagkikanta ng people first. People first in Cagayan. Cagayan. Oy, na-miss na lang ako. Sorry. Na-miss na lang ako. Naroon na sa unahan. Kadyo lang. Nagsirado beres la. And talking about empowerment, Kadyo lang ba, swerte sa kubiki. Dagan rube gaatang ani. No? Ang alas 2 kagahapon, 179. Sa alas 5, hala, marka demonyo. 666. Nigawa sa alas 5. O kagabi 220, 220. Mo nang voltahe sa inyong mga kurente diya sa dingding. Okay, now, kari gwapo ni nga atong una na to nga Kali kinauso may. pampagana. Nauso Pero man. ang ganan ako ni nga storya, kasagara ang problema na to kagahi art, na iubang ganan magnegosyo, maningkamot. Tapos gusto nga mangita og ganang mga bisag resources, kapital tanan. Ang pinaka golden nimo da, ang imo na yung pinaka-doon imong partner mo, hindi mo suporta. Ang imo bana or asawa mo yun na nanapok ka. Nalapon na, saan po na yung mga kalaki da? Which nga sa tanan ni mo nga mang-endeavor sa yung paningkamot. Timan ni nga, murag yun nag-battery. Kung ikaw positive na, yun na'y negative. Kaya di mo siga ang suga kung positive na tanan. Pero usay kagaya, makaluya ba ya? Kanang usay ba nga grabe ni mong paningkamot? Dagko lagi mong singot, grabe ni mong paningkamot, pagkabutin ni mo. Yami din mong partner. Nanapod na. Di, ano sa kasan, naghiskot man tawag kaning battery mga kuryente. Di, pakuryente. Ana, certified kabay, ha? Okay, kani. Kay habi niya kani adto, kani nga kay anon,
nga pagpananom. Oh. Oh. Og karon sa lagto na pa istorya Ang sa iyahang pamangkingon. pagkaplantita, Mm. nahimong livelihood na. Na mao na naron. Nahimo ng garden. Pero mo lagi ng isa nga Oh. istoryahan na to. Wa gyud di kun maganan iyang bana. Ngano mo bili man kana. Pero karon Uya, ang bana namin ni suporta. ay! Uya, tabi na ba? Kaniadto, ang iyang gihimo na maligya siyag mga ginamos. Ha? Para lang ikapital pamalit og tanom. Oh, mo lagi na pag gusto May at paraan. may paraan. Pero pag ayaw, may Eh. paligsan sa daan. Pag ayaw Nasuko ang bana kay sig baligya-baligya tanom. Pero karon ang bana na ang very supportive. Yeah. Di ba? Makauban na to atong certified guy kabay si Ma'am Christy Banwag. Ma'am, good morning. Good morning, Plantita Christy. Good morning, ma'am. Morning mga taga-huli, Sir Bernie and Sir Art, o sa mga tanan nga naminaw karon, maing buntag sa tanan. Good morning. Oo, Yeah. grabe ma'am, grabe. Ma'am, amo sa ning i-confirm ma'am kung tinuod ba ni tanan namong kan kay basin nag-save na nimong mga writer diri. Ah. Una, na maligya daw ka ginamos para ikapital pampalit sa tanom. Tinood? Tinood? Tinuod siya, sir. Mga 9 years ago out. 9 years ago, sugod na kog baligya-baligya og kanang anything or like ang ginamos gina ang gapakapital sa tanom ba kay di man ta maubos lang kung maligya kay maningkamot man ta makakaon adlaw-adlaw. So busog makayo ang ginamos, mukaon man madato or dili kayo dato. So kuan siya, sir, in case siya hantod karon. Gyud sa pagbaligya man ka ng per botilya ana, gibaligya ana. Bisan po kumkum Dili niya. na mga ibang tinakos pa ba? Bisan po ma'am Christy nga iyang ikumkum. Ginamos po di isa kumkum ana. So inga naman. Nakaisudlanan nga silupin ana ma'am. Dili, sir, naka-bottled siya, sir. Bottle. Limpyo nga tong ginamos. Ikaw ang gahimo gyud ana ma'am Christy. Nag-source out ta, sir. sa Imagine pagkati- that. Oh, Ako lagi pangutan na kailangan lagi mo ingon nga gusto man magnegosyo pero wa mi kapital. Oh, na So magingana. ang kapital ma'am Christy mapangitaan kung desidido kayo tama. Yes, sir. Kung gusto gid nimo, naagid kay pamaagi nga kuan himuon, di ba? So Kadyo lang ang ilang pangut- ginamusta ni napay uban nga mga ginagmay-gagmay nga mga negosyo para kuan ba? Pila po day ma'am ang dapat nimong gibuhat to ma'am? Pila po day para Ang imong gipangita para nga magsugod ka kapital. to? Oh. Sa una mo gud, sir, kay hobby ang kaning sa pagkuan ako sa tanong hobby ra magit siya. Ah. So ang ginako sa una murag kani ako siyang ginagmay ra kanang 500. Okay. Nagsugod sa 500. O sige, Ma'am Christy. Kumusta naman ang imuhang garden? O sige nga lang sa garden ni Ma'am Christy. Zoe's Happy Garden, sir, named after sa akong maumaong nga anak. Zoe's Happy Garden. Okay. Yes, So sir. kumusta na ang Zoe's Happy Garden karon ni Lapad ni Uswag? Salamat sa Ginoo, sir, for mga 5 years ago nagsugod ta sa Zoe's Happy Garden o by God's grace naka-survive ta sa mga challenges, sa mga obstacles, even nga na-pandemic, nalipay ta nga mas kusog noon ang tanom. So kibali dili wala siya nagsugod tanong katong pagsugod pagid sa pandemya. Before pa ana. Before pa na. Karon ma'am, kanila ikaduha nga impormasyon ma'am. Nga nasuko daw ang imong bana. Ano magsigbaligya og tanom. Pero karon ma'am supportive na. Yes, sir, before magod among balay kay kamay raman gid kaayo ang balay. So nagsugod-sugod ko sa tanom. Kada gabi isulod na ko ang tanom kay basi kawaton sa kawas. So isulod sa balay kana iyang computer table, among kananan, amo ang divider, nahimo na ng patunganan sa tanom. So maglikang-likang gid siya kay gamay makay among balay. So masuko siya mga di na ko katrabaho ani, di na ko kalingkod ani og tarong. So unsay gibuhat? Eh, Unsay imong gibuhat ma'am? Wa nimo gipatanday. Unsay gibuhat ma'am? Para mo support. Para unsa, sir? Para ni suportahan kaniya, unsa may imong gibuhat ma'am? Nga di naman katanday si sir. Padayon lang basta sige lang siya nakita niya sa ako aba na porsigido. So kanang tungkod pud sa social media nakatabang siya kanang mag-post ka sa imuhang mga gipanghimuy mga ginagmay. So nakatabang lugar siya nga uy mas na-appreciate niya nga
Sunagi day. Unsa ni trabaho ni Sir Ma'am Christy? Sir? Unsa trabaho ni Sir? Isa siya ka private employee, sir. Unsa ngalan gani ni Sir? Unsa ngalan ni Sir? Si Nestor? Nestor Banuag. Naaba na si Nestor, si Nestor niya, si Munti Kilid. Nestor! Ano ta gani mauwaw siya. Ay, Hay lang, babay lang, ma'am, Babay babay lang, lang. ipakita Diya sa lang, imong ipakita. kilid lang, ala. Bay Nestor. Ay, sos, bunguton man po di ay. Mao di ay ang bungo. Bay Nestor, ay sa gawa, Bay Nestor. Kadali lang ha, Bay Nestor. Liliman ka, ase mo. Nara kong baso, nara. Di, sa kasuportive ni Bay Nestor, gihimuan niya og kaning patmi og kanang gahi ni Bay nga flower pot. Bay Nestor, salamat ani amo gyud ning ampingan, lahi gyud ni pag magtiayon po, mag-uban no, Sa inana. tilad anay lang, sa pag-ingani negosyo, pag mag-uban na gali ang couple, di naging kasibat ang bana. I mean, mas asinsado na yun ang, mas gwapo ang power sa negosyo basta Again couple. ha, kaning unsa kanang gahi Christy. Unsa imo matambag ni adto mga misis sama nimo nga ang bana dili supportive nga daghan kay siyang mga challenges nga mag sakit ng ulo unsa ay padayon pa ba nako ni tambagi daw sila palihog mambi. Ano sir, sa mga bana nga dili kaayo supportive sa asawa, no? Kanang panahon karon sa pandemic kinahanglan tinabangay ta kay lison magsalig lang, isa lang ang katrabaho, ikaw tama. magsalig lang pa. So naglisod kaayo ang panahon din. Dili pwede nga mangayo lang ta sa uban or magsalig ta sa gobyerno. So kung namay ability or talent or skill nga gihatag ang Ginoo sa imuha, so gamito nato siya para sa kaayuhan. Correct, no? Alright, very good. Grabe. Asa makita ang Zoe's Happy Garden? Sir, naatay ako yung sugi-sugdan sa balay pero tungod kay medyo distansya ang balay sa syudad, so natay physical store makita mi sa corner Capistrano Chavez between BPI and Jollibee Lourdes College dayon. Doon na naman din kayo na Dirino. Doon ra na. Doon ka sa home radio. Oo. Capistrano Chavez doon sa may Jollibee o Lourdes. Yes sir, so inisulod ninyo turn left, first nga stall na ay marka Zoe's Happy Garden og naputa makita sa pwede ba mag-mention og mall? Sige, oo. SM Uptown sir na sa car park building ubos naput ang Zoe's Happy Garden dito. Wow. Grabe. Galing. Very good. Congratulations kaayo, Ma'am Christy. Ang imong istorya, dako kaayo nga inspirasyon. By Gahi Nestor, Gahi Christy, certified nga mga gahi mo bay. Congratulations. Good morning yung tanan. Daghang salamat. Alright. Congrats po. Yeah. Thank you. Galing. Mo na isakto. The best, the Actually, best. again, among ginabalik-balik, lahi ra gyud to basta ko. Sometimes pod, usahay pod kagahi art, gina-challenge mo kasi mong partner, usay nga kanang mura kag tara uy, sanong pod na. Seryoso yun eh. Seryoso yun eh. Basig ko, ayaw sa kayo mo diretso ka discourage. Mangundang tayo. Ako bala, dili supportive. Sometimes, nalang sometimes nga mo post sa imo, para lang gid pod testingan ka ba sa Correct. kung kinod-anay ba gyud na imo, ana. Inana, no? So, grabe. Wow, na-inspired ba mo mga kagahi? Everyday ka na, diri lang sa gahi ni Bay. Kung kamo na po'y gusto nga nakaila o namin gusto nga inspiring na mga story, pwede nyo na i-PM sa mo Adri Megala para at least ato nang masibwag sa kahanginan. Sibwag? Sabwag. Sabwag din na. Para masabwag na to sa kahanginan ang good vibes mga igala. Alright. Mga kagahi, alas 7:06 na niya na itong mga gahi na balita. Aliyan na ang mga gahi nga balita. Sa ato nga mga gahi nga balita, patayon sa kahuwi sa Manila City Hall, human kini po sila sa iyang kaugalingong nga clerk of court. Nadala pa sa ospital si Judge Maria Teresa Abadilla. Human kini siya po sila ni Attorney Amador Ribato sud sa Manila Regional Trial Court. Panakabsang gyapon sa iyang kinabuhi. Nagpakamatay sabdan ang abogado
giingong doon ang depresyon ng abogado sa litamatik na kining perming gamugtok o gahinuktok sa mga milabay mga adlaw sud sa korte. Gahi nga balita. Gipasidan na ng tanang mga residente sa Luzon nga magmatmon sa posibleng matigayong landslide ato sa bagyong Ulysses. Ang mga mulupi usab sa kabaybayunan og dulos kasapaan gihangyo nga mulalin aron nga di maangin sa dagkong balod o gaguros nga mga tubig baha. Og ning taknaa makauban nato atong weather forecast sa pag-asa nga si Ma'am Luz Mercado alang sa dugang updates sa bagyo. Good morning, Ma'am Luz. Salamat ug maayong buntag sad kaninyo din sa atong stasyon Home Radio sa mga suking pig paminaw. Weather update karong adlaw o paibalaw sab kabahin sa Typhoon Ulysses. Ang Typhoon Ulysses kini nagpasulod or moves inland ug naana sa may southwestern vicinity sa southwestern Nueva Ecija. Din kaganin alas 4 sa buntag karong adlaw ang sentro sa mata sa Typhoon Ulysses. Nanas mismo sa vicinity sa San Antonio, Nueva Ecija. Din pa may gikusgon nga hangin 155 kilometros matagtak na doon sentro nini. Paguro sa hangin ngadto na sa 255 kilometros matagtak na. Kini nagapadulong ngadto sa kasatan ni manang kasatang direksyon sa gikusgon nga 25 kilometros matagtak na. Ugma sa buntag na ana sa may gilayon kini nga 395 kilometros sa kasatang dapit sa Iba, Zambales. O expected pagkasabado sa buntag makagawas ng kinin sa tong Philippine Area of Responsibility. Ang tropical cyclone wind signal number 3 nakapikto dito southern portion sa Quirino, southern portion sa Nueva Vizcaya, Pangasinan, Nueva Ecija, Aurora, Tarlac, Zambales, Bataan, Pampanga, Bulacan. Apil na sa tropical cyclone wind signal number 3 dito sa Metro Manila, Rizal, Cavite, Laguna, Batangas, northern ug central portion sa Quezon. Apil na sad ang Polillo Island. Samtang ang tropical cyclone wind signal numero 2 nakapikto dito sa central ug southern portion sa Isabela. Apil na sab dito sa Quirino ubang dapit sad sa Nueva Vizcaya, Mountain Province, Ifugao, Benguet, southern portion sa Ilocos Sur. Apil na sad ang La Union, northern portion sa Occidental Mindoro, Lubang Island, northern portion sa Oriental Mindoro. Apil na sa dito ang Marinduque, ubang dapit sa Quezon, Camarines Norte, western portion sa Camarines Sur. Samtang ang tropical cyclone wind signal nakapikto dito na lang sa rest of Isabela, Kalinga, Abra, ubang dapit sa Ilocos Sur, sa Occidental Mindoro, ubang dapit sa Oriental Mindoro, Romblon, Camarines Sur, western portion sa Albay o ang Boyas Island. Wala na tropical cyclone wind signal dito sa Visayas. Dili apektado ang tibok dapit sa Mindanao sa epekto sa Typhoon Ulysses sa pagtungod na lamang sa localized thunderstorm masinati pagyapon tibok dapit sa Mindanao. Na adunay mga pagdagom sa hapon o sayo sa gabi. Inubanan nga adunay kalit, patak-patak mga pag-ulan, pagpanugdog, pagpangilat. Labi na masinatis mga bukid nga dapit. Epekto na sa localized thunderstorms. Og dinhi sa Northern Mindanao, Caraga, apil na ang Davao Riyon, kasarangan ngadto na sa Balaron ang kondisyon sa kadagatan. Og samtang ubang dapit sa coastal area sa Mindanao, hapsay ngadto na sa kasarangan ang kondisyon sa kadagatan. Dala sa mga hangin nga kabagat. Na sinati ang kabugnaon sa weather temperature kakaninang kadlawon na sa 23.8 degrees Celsius. Expected tibok adlaw. Maabot sa kainiton na 32 degrees Celsius ang weather temperature. Oras karon alas 7:11 na sa buntag. Gikan dere sa Pag-asa Disti, Mulugan, El Salvador City, Luz Mercado reporting. Daghang kayong salamat, Ma'am Luz Mercado sa Pag-asa. Okay, you're welcome. Giposil sa wapay katudlong responsable ang magtiayon sa barangay Maranding, Lanao del Norte. Patay ang asawa samtang kritikal ang banan niini. Naglibog pa ang kapulisan sa motibo sa krimen. Sikop sa kapulisan sa General Santos City ang ikintapang most wanted person sa Northern Mindanao nga si Anatalio Apdian. Nagatuwa kini kasong murder nga 24 ka tuig na nga gipangita sa kapulisan
nga dunay gatanga nga ganti sa uni ini nga 300,000 pesos gilayong ibalik din sa Cagayan de Oro ang sospetsado. Gahi nga balita. Dakpan ang usa ka traffic enforcer sa pagpamaligyag shabu sa Carmen, Cagayan de Oro. Abida. Gila ang suspect nga si Monty Hakim Dato Imam nga usa ka personahe sa Roads and Traffic Administration kon RTA. Nakumpiska gikan kaniya 2 ka gramos ka shabu nga nagkatinan og balor kapin 13,000 pesos. Gahi nga balita. Gipasiran sa mga otoridad ang usa ka bag-ong abre nga tindahang sapatos sa Cebu City. Human gidagsa kini sa gatusan ka mga mamalitay tungod sa 11-11 promo gyapon diin sa kantidad nga 900 ka pinra. Tulo ka sapatos na ang imong mapanag-iya. Gawas nga misupag sa COVID protocol sa among tindahan di ang gidumog kini sa katawhan na suta nga wasab di kini business permit di ang ila kining giablihan. Kabalo ka na mga ko kung bago daw imong sapatos, di daw ka atakyon sa COVID. Immortal. Immortal. Istorya labot sa COVID, anda mangutang ang Pilipinas og $300 million kun 14 billion pesos aron ipalit og bakuna. Kini ilabi na nga gianunsyo sa Pfizer nga pahumanay na sila sa ilang clinical trials. Buot ni Pangulong Rodrigo Duterte nga tanang Pilipino makadawat og libreng bakuna. Ang Pilipinas doon na kapin 401,000 ka kaso sa COVID, kapin 7,700 ini nakabsan sa kinabuhi, apan kapin 362,000 hinuon ang naulian. Sa Region 10, kapin 5,600 ang nataptan, dulan 150 ang nakabsan, apan kapin sa 3,800 na ang mga naulian. Gahi nga balita. Praise the Lord. Gahi nga balita. Gahi nga balita. Mga isyu nga dapat tutukan. Mga isyu nga dapat tagaang pagtagad. Mga isyu nga dapat birahan. Birayan! Birayan! Kabalo kagahi, Bernie, mga kagahi. Usa sa dakong suliran sa gobyerno ta ilabi na karong panahon sa pandemya nga wa lang kay ni mabantayan mao ang kagutom nga nasaninati sa katawhan. Tama. Kapin 5 million ka mga Pinoy gaanto sa way makaon. Labi na mga batanon. Nakikalayon gilayon ang gobyerno sa mga pribadong kumpanya aron masulbad kining problemaha. Ang kalisod o kagutom usa sa mga resulta sa korupsyon. Kaya ang kwarta nga igasto unta isip pananglitan na suporta ala sa mga mag-uuma sama sa ilang irigasyon. Sa bulsa naman hinuon nga naa sa gobyerno kini mo paingon. Hinay nga kini makapaabunda sa pananom. Duna naman hinuon kini niini nga kwarta nga kumkum. Bakikaw kaayo nga paminawon nga ang Pinas nasod diin mo tubo ang bisan unsang kalanon ug lagutmon. Apan ang atong katawhan, grabe ang kalisod sa tumang kagutom. Angayon kini nga tutukan sa hingpit aron di maglisod ang sunod nga henerasyon. Sulbaron ang kagutom, undangon ang korupsyon. Kay kung ang katawhan gakutoy ang tiyan, makahatag kinig dugang suliran sa atong katilingban. Pero, kagahi Bernie, mga kagahi, kung naapod tay angay putlon nga klase sa gutom, kana ang atong pitulon ang gutom sa posisyon. Kay sure kaayo nga kini sila mamawi sa ilang gasto kung naa na makadaog sa eleksyon. Art, duty pa. Sige pa. Shut up. Mga isyu nga dapat tutukan. Mga isyu nga dapat tagaang pagtagad. Mga isyu nga dapat birahan. Birayan! Birayan! Kainibay! Kainibay! Kain sa balita! Kain sa kalingawan! Sabroso, chocolate, sabroso, chocolate, sabroso, chocolate. Camigan's finest chocolate, sabroso, chocolate, Sabroso, chocolate. sabroso, chocolate. Camigan's finest.
finest chocolate. Sabroso chocolate. Sabroso chocolate. Sabroso chocolate. Kamigen's finest chocolate. Sabroso chocolate. Sabroso chocolate. Sabroso chocolate. Kamigen's finest chocolate. Sabroso chocolate. Sabroso chocolate. Sabroso chocolate. Kamigen's finest chocolate. Now available in all leading supermarkets and drugstores. This program is powered by Biramax Capsule. Biramax Capsule. Max Gahi, Max Lami. Kami mo dayag sa aking adahigon Umabati ko sa aking batikuson Oh, Bati Arbonok Jr. Oh, Bernie Bitok Bitok Kainibay Kainibay Kahi sa balita Kahi sa kalingawan Nagbabalik po ang inyong mga kagahi. Kinayang Hilas King ang baboy nga na Dimple Bernie Bitok Bitok. O ginyong sulugoon sa kahanginan, Art Bonhoff Jr. Nobyembre 12 karon na alas 7:17. Uy, teka muna. Gwapo tong gingon nga mangutang ta para bakuna. Pero kabalo ba ka kinsay una nga makahatag og bakuna? Kinsa? Unang-una, mauna po yung mga mahihirap at indigents. 4-piece. Ito po yung mga nalistan sa 4-piece. Aha. So kung nilapas na ka, 5-piece, 6-piece na ka, hindi ka pwede. Katong nag-2-piece, hindi pwede. Samot. Olahi. Olahi. Ikadua, ang mga frontliners. Okay. Ang healthcare workers, ang mga sundalo, kapulisan, o inyong mga essential services. Lapat. O ikatulo, lahat. Ay tanan man, with S. Lahats ng Pilipino may makatanggap ng bakuna without exemption. Alright. Pero, na nakabutang pero, dapat walay textmate. Gahi, oy. Wala, nanghiwi mo, nangyambin mo tanan. So, isurrender na ninyo ng mga textmate ninyo na. Anyway, mga kagahi, teka muna ha. Burag connecting pa man sa audio si boss. Okay? Mga kagahi, sunod-sunod, ang balita labot sa gipang pusil sa nagkadaiyang lugar sa Pilipinas. Apil na dia ang huwis, bago lang, sa Manila. Katong highway patrol sa Cavite. O guban pa. Sus, grabe na gini ba. Tintag nato sang makauban si Police Major Rocky Neri, ang Assistant Chief sa Regional Civil Security Unit 10, diin sila ang responsable sa pagmonitor sa mga lisensyadong armas. Good morning, Major Neri, sir. Good morning. Good morning, sir. Burag wala pa yung audio si sir. Sir, imong audio. Or kundi madala sir, ibta na lang ginang headset sir. Kaya usahay na something problema sa headset. Ipakuan. Ina si sir. Ang yang audio. Alright. Nana yung video pero wala audio. Ay, kuala sa tong Biramax hotline, Bert. Uy, paliw dagang kaya nag-sige o pangutana sa to. Ang atong Biramax hotline, 0915-581-8418. Uy, salamat kayo sa inyong dagang kayo nagpalit na nagtisting sa Biramax ha. Ang uban, kung pwede pa lang na mo basahon ang inyong mga reaction o mga good feedback sa on-air, pwede ta na mo basahon pero burag katawan. Burag rated PG kayo. SPG. SPG na rated SPG kayo. SSSPG. Grabe po mo text back na magbalik ko nga. Ay, mga grabe kagahi, grabe ano mo. Maka una-una man tao sa iyong posisyon ano. Unya, tao kaya talaga nag-text nato, nakita na tong profile pic ng medyo mga itsuraan po. Unya, kanang 20 years na sila kami nyoon. 15 years na kami nyoon. Correct. Oy, ni-agree sila sa ko ha. Bisa pag ganang nagtrabaho ka, mga 30 taon, 40 taon ka. Correct. Tinood yun akong gingon. Na kaya lagi, ang kabataan nung kaya lagi. Pero ang problema, usahay tungod kay dagan man kay gingon. Okay na si Major Neri. Okay wala na? pa, connecting man sa kon. Joey Pranoyo. Ato lang na gamiton niya ang microphone be. Kana na lang atong gamiton. Adyan lang. High tech midre. Ang cellphone ang atong audio. Ay na ibutang ang kanang unsa di. Ala ka lain man ang kuan ani di. Gamit may tawag na. Maba. Alis diyo ka ng kuan. Sama na nga cellphone oy. Ayaw lang high tech. Sobrang na po ka high tech. Dili mo connect. Good morning, Teresa Sinadhan. O mga kagaya sa Barangay 23, Kapitan Mario, kagawad sa Seldo o kagawad Sagon.
Aljon Leyte, sana all gahi. Ay, pirmi. Permi. Hi, Mrs. Jeda Bonhoc, watching with you. Wow. Ay. Ang nakalami daw ng Biramax, karton pa lang mugahi na. Burning Bush, good morning. Jaime Villar, good morning. Ah? Marian Pardo, good morning. Ay, grabe. BW Jim G. Black, Sir Ludi R, shout out to all the VIG Biyahero. Biyahero. Hi sa track operator Ulysses Gary, gikan nga Balisong Chavez, Kagawad Lilith Habla, and watching with us. O yung text line na Paul Mantas is watching. Nico, Jonathan Acaba is watching. Sir Jesse Gaan of First Valley Bank is watching. Manny Bularon, Kapitan, is watching. Salamat, Mike Michael, Ren Pizarro Suarez. Okay na si Major Neri, sir? Nana, sir, good morning. Yes, sir. Good morning, sir. Good Morning, morning. Sir, kanang sunod-sunod man ni panghitabong pusil. Manila, Cavite, ug uban pa mga dapit. Kanang Yes, sir. kini ba ang mga panghitabong pagpamusil resulta po sa gakadaghan nga mga armas ilabi na mga wild lisensya sa atong palibot? Yes, sir. Good morning, sir. Sa atong tipabitaw sa home radio. Sa Yes. Gibay. Sir, usa na sa atong apprehension din ni sa Region 10, sir. So, unta, dili na mahitabo. Kay the moment nga mahitabo maguna siya, sir, kung unrenewed firearms lang, sir, dali ra kay dato masolve ang sir, ang problema. Kaya because naka-record mo na tanan sa atong firearms information management system. Pero kanang 2 weeks ago, naano sila yung kampanya ba nga tong Karaban, di ba? Sa LTOP ng Karaban. Kumusta Yes, sir. man to, Yes, sir? sir. Pila ang nagpa-renew o nagpa-lisensya? Pila tanan? Nanamoy data ato, Major Neri, sir? Sir, sa LTOP Karaban na to, sir, sa 29, 30, and 31 of October 29, 30, 31, sir, aduna tayo 416 nga mga firearms holder, individual firearms holder. Now, LTOP pa lang na siya, sir, ha? LTOP. So, every individual firearms holder, sir, aduna na siya nagtawag og type 1, type 2, type 3. So, ipinakakuan na to, sir, nga, so, usa ka firearms holder, kung nagupot siya og LTOP niya nga type 3, aduna siya ay makaprocess siya og up to 10 firearms. So, kung kanang 416, sir, nga mga LTOP firearms holder nga naka-lisensya siya, sir, so medyo ma-times 3 siguro, sir, o times 2, times 3. Ibutang na to, sir, times 2 lang, sir, sa firearms registration na to, sir. Ang resulta na sa atong LTOP Karaban, sir. Mga nasa mga 1,000. Nahagit siguro, ana, sir. Oo. Pero wala pa manggod na approve ang mga LTOP. Nga kuhan, sir. Pag-approve sa LTOP, ana, sir, ayaw pa din nila ma-renew ang mga firearms nila, sir. Ang pangutanan, iba si di kay bugat ang silot. Unsa rito ng silot aning mga wala nagpalisensya sa ilang armas, sir? Actually, sir, kung imog yung tanaw ng atong kuhan, sir, ang atong Republic Act 10591, sir, kanila, sir, ako lang ikon, sir, the penalty of prison correctional og fine 10,000 pesos shall be imposed upon any person who is licensed to own and possess firearms but who shall carry the registered firearms outside his or her residence without any legal authority. Kung may nagupot ka og firearms, sir, ha, imong gidala imong firearms outside of your residence without legal authority. Ang legal authority na to, sir, is katong PTC4. Prison correctional gani, sir, og fine 10,000 pesos. How much more, sir? Kanang wala gid nimo ma lisensya. Okay, tama. Karon unsaon pag-monitor anang kanang inyong monitoring mechanism, Major Neri, sir? Kanang Yes, sir. sa mga armas nga naa diha gipang bitbit sa hilom kay siyempre di man basta-basta makakapta. Or katong kuan, katong na-rehistro sa una, pero wala na dayon gi-rehistro. Ano yung mga na? Di may ba na kay ma-monitor man na? Ang kanang yung mga wala gyud, sir ba? No? Ang atong mga local police karon, sir, sa Region 10, adunay kampanya gitawag og uplan katok, sir. So 3 times nga you will ma-serve ka og firearms notice for unrenewed firearms. Ang sunod, ana, sir, is application for search warrant, sir. Dili na siya mawala, sir, kaya naa maguna sa system na to, sir. Di mawala ang pangalan. Okay. So, ma-detect yun ninyo, may balaan yun ninyo, masubay yun kung asa kini sila. Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Alright. Asa natoy mga kulang pa nga mga papeles kay nahuman ang Karaban
na ay wala naka-comply atong uban nga mga requisitos, pwede pa ba daw sila nga moapas ato Major Neri, sir? Sir, pwede sir, sure sir, makaapa sila sir. Kaya ang atong kuan sir, daily ang atong neuro, daily ang atong drug test sir. Diya sa RCSU. Yes sir, nasa Alagar sir. Pero lang sir sa mga senior citizen nato sir, kaya dili sila makasaka sa Alagar. Alagar because na restriction sir ang mga senior citizen. Pero katong mga below 60 years old sir, anytime sir from 8 o'clock to 5 o'clock sir, makatake sila exam sa health services sir. I Camp see. Alagar. Ang katong certificate of gun safety seminar, sir, nga 2 weeks pa man daw to gikan atong October 30. Pwede na ba daw to maklaim? Yes sir. Pwede na to sir maklaim sir. Nana sir, murag ikaw maguna to sir. Di dagan sir, dagan kay murag nagpunsisok ba to dito sa firing range? Yes sir. Oh. So, labi na ni sir, ang makalagot ani sir, kay kani mga kuya sa Eagle sir. Ako'y permi lang suguon. Saan mo kayo ni sila, sir? Oh, labi na ng mga taga Riverside. Oh, kuya, pakipulap dito, kuya, bi. Ang amuan dito, kuya. So, ano yung mga kuya na ni? Ana, so, meaning, ready na, sir? Ana. Ready na, sir. Kung may ma-approve man ato nga, kwan, sir, ang permiro yun ma-approve ato, sir, katong membro sa gahi. Ay. Pero ang kamber ni sir, may humok na, sir. Ay, sir. Sir, sa tinudanay lang sir, kaniya kong arma sir, di maguni makapatay, makabuhi maguni. Actually makasustinto magaling ko sir. Mao. Sir Neri, napay isa. Katong wala gyud in town maka-appeal katong sa inyong karaban nga until November 4, di ba? Napo ba to November 4? Na kato sa Katong lanay sa nga lugar. November 4, sir, isa Claveria to, sir. Oo. Katong wala gyud naka-appeal sa karaban, sir. Nilahos na yun. Unya na nga expire na ang ilang mga LTOP, ilang mga lisensya. So, unsa daw himuon ani, sir? Actually, sir, mao na to'y subject na to sa search warrant karon, sir. Sa Hala mo. Agay, patay na. Hala Kapulisan, sir. mo. So, siya himuon na para dili ma-search warrant. Kung pwede, sir, nga ma-deposit lang nila ilang firearms, kung di man nila gusto nga ma-renew nila, kay medyo mura o na ay kakulangon lugar, sir, financially, so i-deposit sa nilang ilang individual firearms Asa sa man jurisdiction. i-deposit, Major Neri, sir? Pwede sa among opisina, sir, kung Sa RCSU. kuwan, sir. Sa Camp Yes, sir. Alagar. Camp Alagar. Oo. Pwede nila i-deposit, sir, kung medyo layo sila, sir, mutawag sila sa among hotline, sir, nga para ma-accommodate na mo, sir, matagaan na mo sila o permit to transport para walay problema ilang pagbiyahe uban ang ilang firearms. Pwede ba daw, sir, diyan na lang sa kanang pinakaduol po ng istasyon sa kapulisan? Pwede po, sir, pwede. Pwede po. Okay. Basta kinahanglan nga makuani, ma-inform ang pulis para dili mo ma-search warrant. Tama ba, sir? Ano? Yes, sir. Kaya That is the proper, sir. ang mag-search warrant ba, ang mag-search ba ana, mag-serve sa search warrant ba na ang kanang pinakaduol nga istasyon sa pulis? Actually, sir, anan pulis karon, sir, nga gitahasan karon, sir, labi na ang atong membro sa CIDG, sir, ang other operating unit. So, Sila kung- ang gitahasan karon, sir, uban sa atong Oo, kapulisan. kung ang CIDG mo agto sa usa ka panimalay nya, mo yun sila ito nga, ay sir, ako namang na-deposit sa Papa 5. For example. So unsa may naman na ipamatuod no na sila sir, kay acknowledgement receipt, sir. Kadya, sir, nani ko'y pangutanan, no? Kanila ko what if, kung ako'y boardmate nga nasa armas, o kabalo, takarong gi-search ya, ta ako mo'y nabilin. Naba ko'y kuha na sir? Naba ko'y liability ana nga, o pwede ba kumurason nga, wala ba ko kabaluan nga natin na si, o di man ako ana, saan man na sir? Sir, wala man nakapangalan sa imo ang armas. And then secondly, for question purposes siguro, sir, pwede ka ma-invitar for questioning. Kaya usay mga basig ikaw ba, nakakita day ka na pero di lang ka magsustorya. Na problema karon pag search dito, ikaw mo inaktuan, ikaw na nooy mo nakaubo. Kung manilip, damay-damay. Damay-damay. Kung sa pusil po, labing madamay. Ang problema ra maguna na, sir, kung naapoy maka-testify nga subject firearms was in the position of that person. Okay. May problema na rin Okay, karon, sir. Major Neri, no? Last two questions na to. Kanang human nakakuhag LTOP, kinahanglan ang isunod mao ang
firearms license. Yes, sir. Firearms license. Yes, So, sir. Yes, sir. Firearms. kana sir, diha gyapon sa RCSU pagahimoon. Yes, sir. Yes, sir. Alright. Okay, sir, imong mensahe alang sa mga katawhan, labi na sa mga gun owners, gun holders, kakinahanglan, mahimo silang responsableng tighupot og mga armas de fuego. Again, sa atong mga firearms holder, individual firearms holder sa Cagayan de Oro o sa Kanitibukan sa Region 10, akong pag-invite sa ilang asikasuhon ang ilang mga firearms para wala tayong problema in the future. Yes. Because our Philippine National Police personnel are now preparing for application for search warrant for those firearms nga delinquent nga wala gyud for how many years, and some are na-block na sila, ang uban na revoke na gyud for how many years nga wala gyud ma-renew. So high time for them to deposit their firearms or palihog agtong mo sa atong opisina sa Regional Civil Security Unit 10 sa Camp Algar, Cagayan de Oro City para masikaso ninyo ang inyong mga firearms. Daghang kayong salamat, sir. May muntag. Daghang kayong salamat, Major Rocky Neri, sir, sa RCSU. Thank you very much, sir. Yes, sir. Yes, sir. Thank you, sir. Oh, basta kani akong armas ang kidala-dala. Pwede ra ni, hindi mani makapatay ni. Makalipay. Medyo makasulirap sab. Nga murang makabugto ginawa. Pero ang iyang resulta, sustento forever. Lifetime na sustento. Alas 7:33, gugmang giyahak na! Kainibay, kainibay, kahit sa balita, kahit sa kalingawan. Think before you post. A social media responsibility reminder brought to you by 93.5 Home Radio. Before you assume, learn. Before you judge, understand. Before you hurt, feel. Before you say, think. Think before you post. A social media responsibility reminder brought to you by 93.5 Home Radio. Home is where my heart goes singing la-di-da-di-da. Dance like no one's looking, the music's playing. It feels good to be home at Home Radio. This program is powered by Biramax Capsule. Biramax Capsule. Max Gahi, Max Lami. Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Gusto ko na lamang ang imong mga giahak. Upaya kinindughan ko ano nili akong maskama. Unsa mahinungdan imo akong gitaligdan. Sa walay igong nga rason imo akong gibiyaan. Alas 7:35, Nobyembre 12. Webes na karon, og siyempre na po ng gugmang giyahak serye. O sa kastorya sa tibok si Mana may gala, basig wala pa mo, bara nabaguhan mo ba? Ilode ko diha sa may C1 Trading, sa mga staff diha nga perminti ka paminaw. Sa tanan mga gapaminaw sa ako, bisag asa mo nga stasyon, gisunod-sunuran ko, salamat kayo may gala. I love you all. Pakitabi na lang sa inyong mga relatives o guban pangalan ako sa Home Radio 93.5. O napod mi sa online, Gahi ni Bay. Thank you. And today is Thursday. If it's Thursday, we have another celebrity guest. Wow, nagpabulag buho. Mura nag-isag si Rene Salud, my God. Ay, si June Encarnacion. Ladies and gentlemen, in the house, Lito Inglisera!
say good morning, everyone. What happened to your hair, man? What happened? So far, I have a new hair. Who told you that you have to change color? There's a time to change my life. What? Change the look? Change the look, but there's a time to sabay na. To renew my life. Wow, renew your life. If I have a girl to text me, I did not reply again. Wow. So, kisa man ang nagpakulot, kisa may nagkuloran ha? So, Cyber Salon. Lahir si Lito may gala. So, anong panahon, barbershop, roman siya, tag 20 karon. Salon. Cyber Salon. Wow. Free color. Yeah, free color and free massage. Free massage? Wow. With extra service? No more extra service. How are you, Lito? How's life so far, despite of this pandemic? So far, despite of pandemic, there's a lot of trials for me. Trial? Wow. My taxi is embargo. So your taxi deposit, so I did not recover. Because of the pandemic. Because of the pandemic, but actually I've survived. Always be free God. How to survive this time. What is your prayer every night? Actually, for my prayer every night to give more blessings to come in my life. But there's a lot of problem. There's a time to be happy. So, you broke up now with your girlfriends? What is girlfriend? Wala din kay mga on-call karon. Wa matabang ang unit din sa mga on-call? Limpyo kay nga tubag na. Kato na yung mga on-call ni mo, wala matabang din mong taxi sa mga on-call? Ha? So, ang problema dahil kung magdaghan, for example, giabot man tog tulo. Ang problema magdaghan kag driver, magproblema kag daghang unit dito na podcast driver. The driver na saan? Yeah, magsigir kag tapal almost every day niya. May man to sa una kay naman tay mga event. Yeah, karon may mga sad-sad karon wa na extra service wa na gid. Dabi ko mabalik na dito ni Brad ta. Naman ta sa home radio ni nato nagamitong sadsag ang Boy Negro man atong amigo nasa parehang oras. Unsa may atong pangalan sa to Gahi. Sup-sup na lang, sup-sup disco bay. Gahi disco bay. Gahi disco bay. Apit naman kay Nana may kuan. Did you hear the news that there's already a vaccine? Vaccine? Yes. Ang problema ra ba kay di ra ba tagaan tong na mga textmate, patay ka diya. Ha? Di ka matagan kay kailangan ra ba daw faithful sa asawa. Moment number 1 na faithful sa asawa. Dapat mahatag ang kanang mga needs sa iyang mga dugay naman to faithful. Teka muna atong kung mangyakayatid sa atin ang Biramax capsule, mas gahi, mas lami. Ikaw na basa, Brad? Endorser man ka? Sige. What are the benefits of the Biramax? Biramax, mas gahi, mas lami, boosts, the immune system. Yeah, it boosts. Okay, again. It boosts immune system. Say boosts. Wala man talaga boosts din eh. It's a boost. Boost. Yeah. Boost. Boost immune system. Increase stamina for men and women. Wow. What do you mean is this? Rejuvenatis? Rejuvenates. Rejuvenate cells? What do you mean cells? Kanang cellphone ni mo, cell size. And regulates your blood flow. Yeah. Si flow. Si flow nga. Nahimo naman nung Flowing ba? Flowing. Flow. Wala. Again. Regulates blood flow. Yeah. Man. Then anti-oxidant and anti-aging supplement. Unsa saving supplement. Si saving. Aging supplement. Anti-aging supplement. Mechanizes. So what do you mean? Mechanizes sexual? Di na mechanizing. Maximize na. Maximize. Gubat ang produkto ani. Sanan? Maximize sexual satisfaction for both men and women. Extra power and strength for sexual active men and women. 100% all natural herbal capsule. Herbal capsule. Once again, 100% all natural herbal capsule. FDA approved.
No side effects. Aha. Safe and effective. How much? Kabalo ka sa presyo? Promo pa. Promo pa ni. Kung dili promo, 500 na ni. Karon promo price, 269. Wow. Sa paglito, 269. Yeah! 2 capsule men and women. Pero kung gusto gid ka nga kuan ka ng tipid, pwede po lalaki rin mo inom. Ngayon man ang babae, kaya di naman na magago. Ikaw lalaki, hago pa kay ka. Gikan patiil sa katri, hago na. Unsan lang pag-abot ito. Tama. Thank you very much. Naguba itong kuhan. Okay. Tana na. Kamu na lang adjust may gala kamo may bright. Oy, teka muna. Also day. Basta importante mahalin. Basta importante mahalin ang atong Biramax kay Isos Ginoo ko. Gamay na lang ba yan? Gamay na lang. Ang among technical director dire, ang bata, kusog na kay mututoy. Oga, salamat po din sa Sabroso Chocolate. Kung gusto mo magsikwate, Sabroso ang inyong i-try may gala, ha? Camigen's Finest Chocolate. O, eto na. Atong sumpay. Kagahi. Nihumok ang akong kasing-kasing kay daday sa diyang naghilak siya sa akong atubangan. Kay iya day mga experience sa dating mga boarding house. Bastuson lang siya. Nalipay daw siya nga kami ang naka-boardmate. Og niamin siya nga sa matag mga boarding house gaw sa pusa siya pangalan. Sa Picas boarding house, Carol. Usahay kung nasa Salapasan, Imya. Sa Gunsay ang mga pangalan ginagamit. Pero sa ako karon yung gigamit, Daday. Sa lahat to na pagka-istorya, sambot na po ko na looy niya. Di balik na po ang akong gugma. Og motong ako na pagawa sa iyang akong gibati. Og wa ko madahom, nga doon na po di siya ipagbati ka na ako. Mao di nga perminti siya magdalag petchay. Ginapakaon niya perminti ang iyang petchay. Og ang iyang petchay fresh, kagubkub. Gahi, oy. Petchay manggod. Og ganahan gid siya nga fresh o gabasa nga petchay. Hugaw mo ng petchay kung di mo hugasan mo igara. Og tuod man, nag-uyab gyud mi ni Daday. Aw, gipusil. Daday. O ganiya ang nahitabo. Go? Oy, go. Uy, kasayo ba go? Na si Daday go? Ha? Si Daday. Daday ba, Daday? Yung ka, Carol. Daday Carol. Duha may iyang ngalan na nagaw. Kabalo ko, uso mangalan sa una duha ko, Daday si Carol. Go. Nas Carol go? Tanawin mo na sa video ka, bro, galugdog lang paso go. Go, kanang nakauli naman siya go ni aging adlaw go. Nasa go? Pero wala siya daron go. Aman ni siya. Palakaw sa nako gi pas shol. Papalit na ko og ganang sibuyas dawnan dito sa Luzon. Kayo may bagyo dito go. Go, kanang kuan man gud go. Mingaw na ko niya go eh. Go, kanang di man daw mo dugen na mo wala na daw mo go. Ay dugay na. Ingon man sa nako nga naka-istorya man may ako mangiginan nga mo lagi nag-uyab mo. Ingon man siya go nga wala man daw mo go. Wala. Naghalok daw mo pero di mo uyab. Katulugan iyang mga nga naghubo-hubo siya di lugar to. Di daw natin. Kuan daw to go kanang wala daw to kanang kung sa product pala pre-taste na daw to go. Pero
wala daw mo igugma. Nag-I love you ba mo? Wala mo nag-I love you. Wala noon, pero ini. Oh, rawa. Pag wala I love you gaw, di na uyab gaw. Pwede ka nakatira gaw, pero wabas tayo I love Sabi you. na magtira-tira naman, inigsoon na to. Amot lang kayang tinawagan niyo, bro og sis man. Ano siya, grabe kay ka, Brad. So, gaw, dawat na ako nagaw nga kuan. Pwede mo nagaw, tilaw-tilaw, anagaw. Pero sa ngalan nga, di ba, tinood, di ba, wa mo nag-I love you. Wala noon may nag-I So, dili mo uyab gaw. Nakatilaw ra ka gaw, pero dili mo uyab gaw. Dili, pero with feelings naman kayo itong among, Wala oy, naglagat yung mata no. Naglagat na wala. Mailan na nimo gaw nga naigugma gaw kung pag halo-halo gaw nagpiyong-piyong. Wa man sa nagpiyong-piyong gaw. Wala kay puros na gid. Nakilay na magitanan ako makita kay piyong na kayo. Gaw sa tilad lang gaw. Ani gaw. Gaw dugay na magita, magamigo magita ever since gaw. Kabalo magyusyo mong kalaki gaw. Dito lang sa tong barangay gaw, pila ka buk ni Kang Ali to gaw. Awara ba kay pili gaw, bata, tigulang, bae, laki. Mubitong nihawa ka sa muog gaw. Just limit. Kabalo mo kung anong dagang kay snowbear na imong taxi gaw ba? Naman kayo magsuka nga pasayro gaw. Kabalo mo kung ano say purpose na imong snowbear para wala lood gaw. Kasi mahal na siya lood lagi kay pwede. Go. One time lang gaw. Kanang dugera mo kita kuan gaw sa matag Christmas party gaw tagaan man sa tagag pitsil gaw. Kanang pwede gaw nga sa tanan nimong chicks gaw kani si Daday gaw or Carol ba na mo nilang gaw pwede gaw nga ayaw na lang ni siya sa muka gaw. Ha? As nung siya naigugman ako niya gaw. Go. Kabalo bi gaw nga gwapo kay gaw labi na imong alot karon gaw. Kulba. Sa lang kinsa na asa ka rabi nagpakulo na gaw. Cyber salon. Gaw kanang bisa magbura kag bayot ana karon gaw. Pero gaw. Pwede gaw nga. Ikaw lang ni sa ko. Kabalo mo gaw nga dagang kay ka-chicks. Kay labi ka sa ko gaw wagi ko ilan babae gaw. Di mahimo na gaw. Naigugman ako niya gaw. Sa tanang babae giagi sa akong kinabuhi gaw. Siya ra gyud naka grabe. Magmingawon ko siya gaw. Gaw one time lang gaw bi balaton ni sa ko gaw. Di ani na lang gaw tagaan tayo promo gaw. Say pro. Malili na lang kasama gaw. Gaw ani mangod gaw. Naigugman na po kong daday gaw. Ha? Saan rin noon ka? Gaw, di, primero gaw, di man ako sala gaw mo kabalo gaw nga, nag-uyab ba mo? Pero gaw, buutan niya siya gaw. Tapos nagilak-hilak siya gaw, ako'y gaw, actually, niyon siya sa kuha gaw. Nga di na din siya ganahan sa imo gaw. Ha? Hagas, di ganahan. Mubitang wala sa nag-reply ni mo, di na sa nag-usap sa pangalan, kaya di sa gusto nga magsunod-sunod pa ka. Na-timingan lang nga nagpuli kong simpa kay nasapon. Gaw, one time lang gaw. Kani lang yun gaw. Ayo. Di lagi gaw, regalon lang ni sa ako gaw. Di mahimo na gaw. Gaw. Ug mo naman gali na malimot na lang nga parinti ta. Gaw. Basin kani akong kinumo gaw. Sus. Na pwede gaw kay na. Nay mo sangko ni simong kuto-kuto gaw. Matapog gini mo simong. Di na pwede gaw kay mosugot ko magpakamatay ug magpakamatay ana ni Carol gaw. Gaw. Palihog lang gaw. Karon pa sa akong kinabuhi ko naigugma sukad og babae gaw. Kaya nga panday gaw. Sa una tira bintar to. Lalaki yun to sa una mo gaw. Lalaki sa una chick boy ko pwede chicks. Kaya kung ana mo lang galing gaw. May pag tiwason na naman. Sumbagahan na to. Sige, so may gusto nimo day. So may gusto nimo gaw? So may gusto nimo? Sa imong gusto? Unsa lagi? Gusto nimo? Limpo. Go. Di na. Ano na gabi? Di lagi go, di ko sugot go. Go, suswa na ingkong oras gaw pa, pala lang gabi. Again, dagan salamat sa nag-color sa mong buhok. Sa cyber salon. Dagan salamat na June Encarnacion. Talaway mo na. Murag galog-log lampaso yung mong naong. Kagahe! Ang ako pinaka-close na igagaw mo ako number 1 karibal karon. Unsaon man I-give up ba na ako ni si Daday o si Carol o unsa ba na iyang pangalan? Paliyog lang ko. Unsaon ka na ako ni? Should I give up? Or give in? Or give in? Kami mo dahil sa akin ang dahigon Umabati ko sa aking batikoson Oh, Bati Arbonok Jr. Oh, Bernie Bitok Bitok
kuan kang Clay Ann Navaja. Ato lang ning klaro. Dili sa ingon nga interview mo namo. Mga tag di mo siyang Prada. Wala biya gimi nag-pressure ana. Di, gipadala nila sa Gipadala lang ni. Sa Food Panda. Pagkaway batasan. Dagan salamat sa spicy fish tormiringa. Oh, salamat ha. Salamat kayo. Ano naman ni burag sausage lagi? Abi ko bag. Sili mo na. Oy, salamat. Ayan. Sa Josephine's Delight. Josephine's Delight, salamat sa inyong tanan. Kani, ga-support mo gutang mga local na mga businesses. Correct. May na lang mga igala ba nga magamit niya tong programa mga kagay. Oy, hello day ko sa tanan mga taga Blue Energy. Kaya na ba yan itong mga tarp ilan nang ipambitay. Wow, Hello ka Ma'am salamat. Chikay. Ilang 1 million nga di grand draw karon ng katapusan sa Nobyembre. November 30 to. Bosa magtubil na mo. Ay, 28 na ito. Magtubil na sa Blue Energy. Basi ka muna isunod nga milyonaryo. Uy, salamat. Wala na pilit-pilit ang atong online. Salamat kayo sa tabang sa Taktak Computer Vendor o sa PC Juan Computer. Labi na diya kay Boss John Oliver Obiso, kang Chris Mabida, kang Gerson Vidal, morning technician. Nasila diya sa may JR Borda Extension Kamaman-an. Katong nakoy kuan diya ba? Katong nakoy kanan diya ba nga na bankrupt ba? Katong gipasara ba? Manny, oy Boss Manny Bolaron from New Zealand. New Zealand. Sosyal. Boss Manny, kanang mataghunong nimo sa matag anang lugar mo, Boss Manny. Mamalit kag t-shirt, ana. Para pag uli nimo di la na pon mili lahi t-shirt. Jaime Villar, good morning. Oga Aljon Leite. Nobi Ongab Amora, good morning. Enar Gabon Lapasige. Ay, bro Rambi Cautivar Ramel Jr., good morning. Oy! Sister Oscar Jr. Samson. Oy! Basta Junior! Bayo. Junior ako ba? Sorry. Warvin Lee Delgado Abellanosa. Good morning mga gayos. Regard ko Mrs. nga si Alchi Abellanosa, 6 kaayo. JR Zambrano Sabot. Shout ako Savage Cute. Mary Jane Sabot. O Rene Pig Mendoza. Uy, si Kuan Manibay. Jennifer Mendoza. Diya kagwan. Sangay Bernie. Oy! Sangay sa Napolcom. With our Gahi Regional Director Attorney Jerome Asuga. Kagahe, gimingaw na ko si mong nilutuan dia, Sangay. Way labot kanding. Uy, kadyo lang, kano sa mga ni may interview ning about sa kaning wala na travel authority. Basing malibong na sa mga katawan ani. Si Tingting Bonhok, medical clearance certificate na lang na pero travel authority pwede na. Mo ba? Ato ning isuot na luwagan lagi daw ron ang kanamong health protocol para maka-recover ang ekonomiya. Labi na karong taliabot nga Pasko. Correct. Chubasco Kainya, William Masinero, apil ka diya. Joy Martinez, salamat sa suporta. Grabe ha. Sobra 1 million natong reach. Salamat po. More than 11. Uy, t-shirt, Sure Idol Burn, and for all gahi ni Bay from Kapitan Manny Bularon. Oy, ang DOH guideline ha para sa pandemika, basigan na po mo mag-Christmas party, wala pa ba ya? Limited face-to-face activities, virtual celebration. Kana pwede. Pwede ra gyapon ko mag-host ana ha. Less than lain na mag-host anang nakababol ka ba? Naka-Zoom? Naka-Zoom mo na. Bura ka si Kuya Well. Bura ka si Kuya Well. Ang tawag-tawag lang ka sa empleyado, takin sa makatawag, mo'y makadaog sa rapol, ana na lang. Tapos ang activities kailangan less than 15 minutes. Pag-asimple pa lang sa sound system mo, sa kauras na. Disinfection of surfaces, washing of hands, proper disposal, og karon bawal sa ang buffet. So di yun mo makareklamo karon. So plate in yun halos tanan. King Atilio, I miss you. Shout out may Piapi Bolivar, Davao City, mas gahi pa nimo. Magmoni nga gahi ang batuganan mo si Iking. Ngano man gining mga sale sa mga sapatos dumugon mawala man atong kakaba sa COVID. Ambot na sila Mayo way kwarta. Oo, pero pag kuan Attorney Bin Narumpak, good morning kanimo dia. Kung naibayad ang ang COVID vaccine, mo reklamo. Pero pag naisale ang sapatos, mo palit. Kuya Gary, pilak ginto diya sa Mati. Good morning. Kokoy Lester Ragas Babatido, good morning. Labi na sa mga taga Air Force. Tanan mga teachers, good morning. Kabalo ba day ka? So kung dagay ka reklamo kay mga bata lisod ang module, ginikanin sa module. Samot ang mga teacher, gadampog ang module. Kay ilabay ng chikantag sa tagsapod. Sila So pa good luck. mo. Sila mo. Nagpa-print, sila pa
Oo, sila yung Asa gasto. naman di ang kaning budget sa DepEd? Ano ang mga maestra diya sa kabukiran, kabaranggayan, nga ang mga teacher naman noon ang nag-reproduce niining mga modules. Mauna diya. Asa naman ang kanang budget sa DepEd? Ayaw yun ninyo ina. Nga DepEd man DepEd na. Kamo ang gasultian ng taga-opisina, pero in reality diya on the ground, tanawa ko ninyo diya sa mga kabaranggayan, tanawa ko diya sa mga sityo. Correct. Ang mga maestra ang gapaprint, ang gapakuan, gapangitag pamaagi aron makaprint ang tanan. Usay mangolekta na lang sila sa mga ginikanan. Mga piso-piso na lang para sa mga coupon ban. Sherwin Landar diya sa Talaca. Good morning, Ray. Paki-check ang BP ni Art. Matong medical team, paki-check ang BP ni Art. Kapoy kay na kanang musikang ingon, ipatubag ako nato ni sa DepEd ni Juan. Ipatubag na to sa DepEd kay sa tinud-anay lang ang mga maestra giingon sila nga dili tinuod gyud gay Art nga ang DepEd naghatag og kanamo og kanini ang budget. Kami ang gapangita sa budget. Tinood na siya. O yan, ano nagkamali man daw na tungod kay ang maestra diya on the ground ang gipahimo ninyo, gipa-translate ninyo into Bisaya. Muna na ron. So muna gawas ni tanan munang diya. singgit sa mga worse ng judget. Worse ang mga judget sa Sukumbar. Worse ang mga judget sa shocks, versus sa mga educational. Worse! Nabayot mga gal. Ay, nako. Ay, salamat kayo ha sa iyo. Pagpag-iuban ka naman, bitaw, na at least Again, nakalipay happy Mansari, Kagay Art. Happy 1 month pa lang Happy sa 1 gahi month pa ni lang Bay. may diri may gala, pero grabe, as in, kapila gyud mi every night, no, bisag di wala sa akong naong. Pero grabe akong pag-ampo sa Ginoo nga grabe ang init nga pagdawat kanato. Nga bisag pa mag 1 month may gala. 11,000 ang followers diretso atong reach nga butay 11 million. Daghang kay mga feedback, daghang kay mga text atong kadawatan. Thank you. Ay 1 million di ay sorry. Sobraan. Pila yung sulti? Dili 11 son raise to 11 million. 1 million na kape ng reach. Salamat. Dako kay kong salamat. Yung umagdaw nga mo yung imusapon ng yaman. Siyempre, wala kita yaigong panahon, susamang taklang, susamang istasyon, makita-kita na po kita, ugma pohon. Timan ang katawan, kadoon kahay, ug ligdo nga baruganan, may maitampong kalambuan sa atong katilingban. Kini ang inyong sulugoon sa kahanginan, Art Bonhoc Jr. O kinumdumi nga ang banang nga gahi sa ubahan di na yun mulingi. Kaya nagka-stipnik. O kini ang nag-inusara nga gahi ni Bay! Kami mo dahil sa aking dahigon, umabati